Mga manong, mga manang. Wapo na ba ko sa Facebook? Kay katubang naman daw ko. Ha? Maadong punta ninyo may gikan sa Trento. Paingon sa mama sa pano. Gikan sa Valencia. Ha? Maramag pa. Paingon sa Davao Oriental. Alayuan na ito, no? Dok, asa man ka nag-clinic? Dok, dili ka sa clinic sa Valencia, Dok. I-summarize, ha? Makita ninyo na mas bayan nang malista nyo sa kapapil. Kaya dali kayo. Okay, sugod ko rin sa tangkugo, my God. Musakit ganyan yung tangkugo. Didapit sa ubos-ubos sa linya sa inyong buhok. Ayaw paghunaw ng high blood na. Hindi na siya high blood. Usually na cervical spondylitis, bali na ugat na ipit diha. Unya, mutikig ang inyong liog. So, ang tawag na tikigation. Di bitaw. Torticollis ang medical term na may gano'n. So, kana usually, basta gani mo tikig ang imong liog, nya musakit nga ilingi sa wala, sa tuo. Ayaw pa sangin yung uyab nga sige magtanaw sa wala o kunyo sa tuo. Tinuod na naipit ng ugat diha. So, ang inyong kuan na pain reliever, siyempre kung sa itoricoxib, mga coxicocxib, mga cox, diclofenac, bisag unsa diha inyong gamiton, basta pain reliever. Kauban, sabay na nyo mo inom mong calcium. Kaya ka naman kung usually yun, basta mag-torticollis, mang-tikig inyong muscle, kuhan man na, kanang na-component nga kulang ang calcium. So, isuwat, tikig ang liog, sakit ang liog ilingi, ang tambal ana, pain reliever, o calcium. Okay? Lahi itong sakit nga high blood, kaya mas ibabaw, ang tangkugo, sakit. Lahi to. So, ayaw yun magka-confuse kay high blood man siguro ko, Dok. Ano man yung sakit pa na kung tangkugo. Umutana ko asa dapit. Jesus, hindi rin nadapit sa ibabaw lang sa kuan. Ibabaw lang sa imong abaga. Di wala. Bukog. Okay. Musakit gani ang imong shoulder. Kung sa wala, imong shoulder, masakit imong shoulder. Unya, mudagan ang sakit diri sa bukton. Ay, mapagunaw na og paralyzed na dayon. Dok, basig na stroke ko, Dok, basig na stroke ko. Wala in taon doy. Kaya ang stroke, kaubang yun siya, na ay binhod. Pag dili mo binhod imong bukton, sakit lang sa ilihok, arthritis. Dili, gina-differentiate na kung may ang mga simptomas para dali kayo mo dali kayo mo sabot sa inyong gibati. Hindi mo panic dahil ba? Alo, taas siguro akong blood pressure, mainom dahil og tambal. Mainom ng losartan, metoprolol. Pag inom, libog ka na. Nalipong na. Kaya nibaba naman blood pressure. Mawalagi na. Mo pataka la diretso dahil inom og tambal. Inyong i-analyze sa inyong lawas, asa man sakitan nga, sakit man akong bukton. Pag walay binhod, walay binhod siya, dili na high blood. Pag mo binhod siya, nya mo nam ang inyong bukton, high blood. Kaya usually good, ang sakit sa shoulder man yung magtawag og frozen shoulder. Arthritis man yun na siya. Wag labaw na yung wang tigo na mo. So, ang una yun ninyo, i-analyze. Asa pa ingon ang sakit? Kung lihokon, bukog. Kung binhod lang gihapon, anay binhod niya sakit, kaning dili siya mo sakit, binhod lang yun siya, usahay, dili gini mo ma-feel, na stroke. Pero, mugunit mo musakit ang inyong bukton. Jadi na mong kagunit o kanang baso. Mabuhian ninyong baso, dili na high blood. Naay posibilidad nga naay ugat na ipit dito sa inyong tangkugo. Mo na siya pag-analyze sa doktor may gala. Di na ratsada nga tagaan na yung pain reliever, pang high blood. Kaya kung di mo kibalo mo explain sa iyong mga doktor, Parkinson's, tagaan na pang high blood. Nya pagkuha sa blood pressure, nisaka lang ko 140. Tagaan na kuan. Kanang pag combination pang antihypertensive di lipong. Pag lipong ato na pag laing doktor. Dok, lipong ko, Dok. Lipong ko nya di na bagid mosulti nga inom og tambal pang high blood. Di unsa may buhaton sa ikaduhang doktor. Tagaag anti-vertigo. Wala gi-analyze nga nasubraan, overdose na dahil sa pang high blood. Sige, pag inom tambal pang high blood niya, inom po panglipong, duha na.
Katulo na di tulo na. Pag abot na kay Dok, lain naman niya akong paminaw kay malipong ko. Pag humana ko, kung mahigda ko, mawala. Pag tindog na ko, lipok na po. Saan niya, Dok? Anemic. Okay, kuha laboratory. Giratsada po laboratory. Ala, CBC, FBS, CREA, ALT, lipid profile, tanan. Gasto na 5,000. Lipong bumanggihapon. Niya, pag-abot. Anemic masiguro ka noy. Kinamay, bubu man imong hemoglobin. Tagaan na pong pyrosulfate. Pag-abot og pyrosulfate, hapdos ang kuto-kuto. Unsa man ning hapdos, lain man akong paminaw, Dok. Nato ikalimang doktor. Dok, malipong ko. Nya, sakit akong kuto-kuto. Unya, sakit akong tag-ugo. Unya, binhod akong kamot. Dibugation na ang doktor sa bottle. So may bottle niya. Dugangan na pong tambal. Kuan man ka. Basi siguro kanang kuan ka, kanang nadaot imong kidney kay ni saka gamay ang creatinine 128 ni ang normal kay 115 man. So ihatag keto analog sodium bicarb. Kuan na day to, arthritis na day, nabuang na. Kitams, kita ninyo may garang unsa ka complicated na kaya ng inyong simptomas sa ordinary ring arthritis. Ay, Santa Cruz Digos. Okay. Pag mo sakit ang inyong likod. Likod ha? Dito sa spinal column. Kung wa mo kailag kung sa spinal column, kang bukog sa likod ba, mo nang spinal column. Musakit siya. Musamot ang sakit. Mulihok ka, sakit. Paglingkod, sakit. Pagtindog, samot na. Mura na ka ng buktot mutindog kay di nakalihok. Arthritis na noy. Ay nagpasangin ling kidney noy. Layo kay ng kidney nimo. So bukog na siya, bukog. Ang kinahanglan maski pag bata pa ka, exercise at the same time pain reliever. Wala lain. Sa pa may inyong pangitaon, Sa nga arthritis naman dili naman na siya makuha gyud. Kung imo nang Dok, gusto ko magpa-CT scan, Dok. Sige gud. Gusto ko magpa-MRI. Sige gud. Anya pero kay balo mo may gala nga pag adto ninyo sa CT scan naay makita nga bukog. Bukog, ugat nga naipit. Paopera ka? Kana istoryang way pabor-pabor ba? Naay naipit nga ugat nga main nerve nga paingon sa imong tiil sa CT scan. Paopera ka? Paopera, di ba? Bakol na ka. Di na kakakiyod. Wala. Kanay lagi mga sakit sa likod, noy. Pila na ko katuig, 35 years na ko sa una pa. Kada na ikuan, operahan. Kada i-refer na ko sa orthopedics, operahan. Ma-PGH ka, adto pag St. Luke's, adto pag Chicago, Illinois. Pagbalik ko, bakol. Di nakakiyod. Masa pa, pulos ni mo no Mauna siya nga, karon, masakit ninyong likod, taga-ata mag pain reliever, niya, pa-exercise. Kuan siya. Physical therapy. Kay, kung hilap ka na imong bukog sa likod, wala na kay kuan wala na kay pulos. Mao gina siya yun. Kay, surgery will not do anything. It doesn't even give a pain relief. In English noon to. Okay, so sakit sa likod noy. Usually gyud na siya, musakit gyud na siya gyud labaw na gyud sa bata pa mo, mga rasa mo bugat. Kung nahulog, nalakdak ba mo? Nahulog mo muskabaw, bahala mo asang mo nahulog. Nahulog mo muskaban, unsa ba? Basta mahulog na ganin mo dakdak ganin ng lubot sigurado gyud na ba about 60, 70 years old, sakit gyud ang likod. Sure gyud na, sure. Nag-sure gyud ko na, nag-sure. So, unsa man na siya? Mo inom og tambal lang, wala lain. Pain reliever lagi na siya gyud kay unless ang opera mo, no relief. Balik-balik na siya, balik-balik. Sa una may gala, 1980s, buhi pa si Dr. Velasco. Atong tiguang, ang ortho na first nga orthopedic surgeon diri sa Davao. Ayang himuon bitayon na niyang tiguang, bitayon na ng pasyente. Butangan og 10 kilo sa tiil. Nya itakilid gamay ang katre para mabira ang iyang likod. 10 kilos nga kuan ba
balas sa tiil. Unya napod gairon po ng kuan, gairon po ng pasyente dito sa ibabaw nga maggunit sa iyang hawak ay sa iyang lawas. So mabirag yun ang likod. Sa first 7 days, walang sakit ay. Wala yun. Pagtindog, sakit lang gyapon. Balik ang sakit. Oh. So ano man na. So pasunod ana si Dr. Velasco ni kuan pioneering og Harrington rod placement, Harrington rod. Tanga niya Harrington dito sa sikod. Kuan na siya may gala. Urag jack. Gijakan ang vertebra, ha? Tao na lagi ang akong singot sa akong singit o sa akong kuan magtagbo ba? Kakapoy na mag-jack ang vertebra, spinal column. Basta lagi abuton magtag-unom ka oras magbutangan ng Harrington rod. Usually ginagamit na muna sa mga scoliosis may gala, pero kung sakit imong likod pwede pod gamiton. Pag mag-opera, success, buhay sakit. Pag abot og 2 ka tuig, kuha na ko'y trabaho anay dog. Alangan, trabaho ka, maligas pa lang niyang Harrington road, patay. Wala. Useless. Wala nga, karon natiguang na lang ko ani ang pagka-doktor. Di na ko mo rekomenda ng operasyon, kay useless man. Useless yun. Napagyan ay mga sauna, uso pa ng laminectomy. Sus, Santa Cruz Digos. Kanang mga sleep days, may gala, daghan man kinasauna. Kung pa mo kasabot o sa sleep days, ambot sa ako na ko ng explain, di man ko ka-explain. Kinalang niya, drawing ko ng yung spinal column para makita ito nimong disc. Murag ka ng plastic na in between sa inyong bukog. Niya mo, sulod mo na dito, mo ipit sa spinal column. So mo na siya nga, operahan, kuwaon to siya. So sa una mag-luminectomy, may gala, halos kada bulan, niya, mahal biya kayo. Pag mag-opera, wala na. Bakul na man eh. Di na katrabaho. Di na kaasag bugat. Samot na yun. Di na yung kakiyod po. Useless. O na, karon di na yung kumopera na. Ay, ikaw na, pain reliever lang yun. Calisthenics, physiotherapy. So, pag mo sakit ang likod, diha mudagan ang imong sakit paingon sa imong bagtak, paingon sa imong tiil. Sciatica ang pangalan sa medical term. Kana siya is usually makuha sa physiotherapy. Dili mo yun maayo operahan siya kay mabakol yun kagyud. Babay yun kagyud. So, usually yun ginatagaan yun ang pain reliever and then start physiotherapy exercise. Kay wala may relief. Karon kamong daghan kay sa inyo ba? Manginom ng B-complex. Wa mo kiyaw eh. Ang B-complex noy, kuan lang na siya ba? Uso-uso. Naaway pasyente nag-inom og B-complex. 5 ka tuig noy. Kay tungod sa sciatica, naipit ang ugat sa iyang lumbosacral, naipit. Sige, inom og B-complex. Hala, inom basta lagi 3 times a day. Nangalibat na lang good. Di ka malibat anang nag-overdose na sa B-complex. Basta ang iyang mga tudlo, ang iyang mga tiil, urag mungurinte, overdose na. Kay ang iyang target ato nga maayo daw ang iyang sciatica. Maayo ba dahil na wa mo kyawi? Sos, mo to dadugayan, overdose naman siya sa B-complex kay ang iyang dila binhod naman pod. Unsaon naman na be? Ingko nang, undagi na imong B-complex kay useless na sa dili gina makaayo sa sciatica. Diya kung saan na nimo ba? Undangin na siya. Pag undang niya 21 days later, nawalang binhod sa iyang dila. Nawala laging binhod sa iyang dila, dok. Giunsa to nimo, dok? Ay, Santa Cruz Digos in town. Overdose ng taon sa tambal. Kamu daghan kay sa inyo ma-overdose ba? Kay pataka naman mga ala, B-complex. Basta lagi mahurot na lang ang pang-pensyon. Mahurot na lang kwarta imbis palit og bugas, palit og B-complex. Ay, Santa Cruz Digos. Pag mo sakit ang kilid, kung wa mo nag-record anay ba, bay mo di gyud mo ka memorize anay ba. Pag mo sakit ang kilid,
mawala, matuo. Diha mag-steady ang sakit sa kilid. Sa in English pa, right flank kay daghang kay tag mga paminaw tibok kalibutan ba. Kung di mo Bisaya, sorry, bye-bye. Di mo kasabot. Musakit ang kilid. Mag-steady ang sakit diya sa kilid ra gyud. Walay kurente, walay sakit dito sa inyong spinal column. Walay sakit dito sa inyong baywang, sa hawak di, sa hawak. Kidney stone na siya na. Di na UTI. Kidney stone yun na siya usually yun. Musakit ang kilid dapit-dapit sa likod. So may Bisaya ana niya ang lugar na. Basta sige, daghang kay tiguang ana ba. Mingon ko nga, nang kilid na lang sakit nang. Adto man dito sa akong likod ay wala, dili na UTI. Taka naman ka, gusto na ba dayon magpa-ultrasound? Nya pag-ultrasound negative. Mingon negative lagi ang ultrasound kaya may giingon nimo pa-ultrasound. Wa man ko nag-order ana. Di usik-usik kag 1,007 sa ultrasound. Ipalit pa to nimo og bugas, maya pa. Lagi na. Nagdoktor-doktor kasi mo sarili, laboratory ka bisag unsa. So, musakit gani ang kilid, diha mismo sa kilid lang yun, di mudagan sa likod, di mudagan sa atubang, way sakit sa kuto-kuto, ayaw pasangin ng kuan. Uban pa diha. Di na UTI, kidney stone na siya. Okay, pag musakit inyong kilid, na uban man mga kuan, di yung ka pinpoint kung asa yun ang sakit. Musakit ang kilid, musakit ang kuto-kuto, musakit ang likod, dapit dili sa ibabaw sa hawak, sakit gyud. Unsa man na siya? Sige daw. Tagna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kuha. Lay. Gallbladder stone. Matintal gyud ko diri may galang magkuan ba? Mag-contest. Manghatag na pugog radyo. Pero gamay ra man kay magatubag Ang kadaghan ra bagyod katong mga karaan na kung tigpaminaw. Di magbalik-balik atong mga winner sa una. Magbalik-balik ta atong mga winner sa una. Basta magpa-contest lagi ko diri magkita na ko nga daghan ubay-ubay na mga mga MD na marunong pa sa doktor. Mag-contest ko diri. Okay, so sakit sa kilid, muadagan ang sakit sa kuto-kuto. Muadto sa likod, gallbladder stone na siya. Musakit ang kilid. Musakit ang kilid. Mudagan sa hawak. Unya, dito sa hawak, pag mulingkod ka, musakit. Pag mutindog ka, musakit. Kilid kilid. Lumbar spondylitis kaya po na tinguwang na ka. Wang tigaw na ka. Arthritis kaya po. Okay, sakit ang kilid. Unya, mudagan sa singit. Unya, musakit ang itlog. Unya, mubinhod ang kuan. Kaning bagtak na to sa duol sa medial aspect, pasabot na diri sa inner aspect sa imong bagtak, ang sa imong kuan, sa imong kani sa ako sa thigh ba, sabay Bisaya sa tayo Usay di nimo register ni sa akong utok may paa man siguro paa. Mubinhod. Unsa man na siya be? Duha na siya ka sakit may gala. Ang una, nanaog ang kidney stone dito sa imong ureter. Pertig yung sakita na mubinhod yung itlog kung lalaki. Sa bahay ang kuan, ang aping-aping sa iyang kinataw mubinhod pod. Unya, binhod po diri sa dapit sa paa ba? Sa thigh, dili legs, thigh. Mubinhod siya. Stone na siya, ureteral stone. Pero sakit inyong kilid. Sakit ang ibabaw sa singit. Dili gid ako ang itlog Di pa mo dako ang itlog. Sakit ang upper quadrant, left lower quadrant o right lower quadrant. Kung wa pa mo kabalo kung sana siya, tanaw sa kudigo. Musakit. Sa may nitabo. Danlak mo.
Danlak in tao na ano ni. Di na appendicitis. Pag mo sakit imong right lower quadrant, suka, fever, sakit kuto-kuto ng sugod, masama na siyang pain sa right lower quadrant, appendicitis. Simple kayo, no? Dili kayo magdoktor, no? Pag mo sakit ang imong puson, mangihi ka, kalitlag undang imong ihi sa tunga-tunga, sakit kayo kay di man kagawas ang ihi, mangita kag posisyon nga makaihi ka, usahay na uban mulingkod yun para makaihi, ang uban ang uban maghayang para makaihi. Kita na kog bata na 11 years old ba, tingala sila nga basta mangihi siya mahigda ba, unsa man bata ka mahigda man ka basta mangihi ka, ilalay yung ikonsulta sa albularyo. Dong, gihon sa man ito nimong baliti dito, dong. Giihan mo na ito nimong baliti, dong. Gikuan ka sa abyan. Gihapak ka sa imong puson sa kuan. Gihapak sa puson sa diliingon na to. Ayay, ala. Tutuhuan ka doon. Bayad 5,000. Mahal pas konsultas doktor ba? Pila ka albularyo yung taga Panabo man to. Pila ka albularyo giadto, wala wa gyapon, muhigda gyapon ang bata. Napay isa ka albularyo na istorya nga ay nagkagusto ni mong diwata dong. Gwapo mong Oya, giyon sa man kadong, giyon sa kadong. Gigunitan ang kong kinatao dok sa albularyo. Unya gibira-bira, ni uto ginoon. Pagkabuang dagyan, sige naman kadungog sa ako. Ato tang doktor kagabi kay unsa naman tawo ning bataan ni. Pila nang ka tuig ni mo higda man gyud ba sa mangihi. Ayun ko dong. Pag higda nimo dong mo gawas dayong ihi no. Ako sugad dok urang fountain Usog kayo. Ayun ko na nakibato sa urinary bladder. Ingon day ang nanay. Ano magkabato man nga bata pa man na? Unsa man day mamili day nag-edad ang bato. Wa ka kiyawinan. Niya sa may gusto ninyo, patutuhuan lang nato ni. Ay sus, nahurot na mong kwarta pati kabaw na naprinda ng kabaw dok ana ba. Ingo bitaw lang. Ultrasound sa ta sa inyang urinary bladder kay na bato na dako kay pag ultrasound yung kadako sa pingpong ball ang kon ba, ang bato. Ingon siya nga, anong natagdaan man ito ni mo dok? Ako dagon-agot. Tagna day magtindog ra jud ko anag kanang kuan gani mamamalad diha sa Rizal. Kay man managna na lang ko, di na ko magdoktor. Matagnaan man. Pagka kita sa ultrasound dako kayong bato na ingon day kong nanay nga nang wa gilain paagi nang di ni mahilis na. Abrigot. Sus 30 minutos na taon ko nag-opera ato. Kanta pag og mitulo na. Mitulo na. Paggawa sa bato, dala nang ko siyang nanay. Manang, iparehistro ng imong anak dito sa Halo Blocker kay pwede na ito isagol sa Halo Block. Amot lang kanto doon buhi pa batong batuha to kay mahilis man to. Ibutang na nimot. Ihumol nimo tubig. Duha ka to kana mahumok na siya. Ang bata ron litaw na ba. Sumsag tuiga to na ako ng opera nakalimot naman ko. Pati pos doktor kagabi, tiguang na. Mao na noy, mga sakit noy. Di lang ko na siya mahurotan kay 30 minutos mahurot na ako ng mga sakit. Napag ganay sakit sa lapalapa ba. Sabi ko saan nalay pasanginlan sa ubang doktor. Unsa man na siya? Ako na siya, kanang fasciitis na siya. Plantar fasciitis. Sure ka? Pag sure ba? Pag sure. Ay uban ay arthritis na. No, arthritis na noy. Taga silicoxib oy, eterocoxib, diclofenac, tramadol. Abi kun sa nalay panghatag. Sakit pa bang gihapon ni itunob dok? Unsa man ni dok? Ay intaw noy. Sungay na sa rhinoceros. Nagsungay ng imong tikod ba? Naisungay. Wa din nang sulti imong doktor nga naisungay diha o x-ray. Pilay pustahan nato.
magpatuloy ka kung makita nanay sungay imong tikot. Pag x-ray lagi, takuha sungay, oy. Ano man Dok? Sungay man alangan, alagan kay ka. Mao. Ingon dahil ko sa iya, ay sus, ang tambal anak, Coca-Cola lang ba? Inumon? Dili, oy. Ang botilyas Coca-Cola. Kaya, diba, sexy body mo ng Coca-Cola nga botilya. Ligid-ligid na nimo, ibunggo-bunggo nimo ng sungay diya sa imong tikod. Wala na ba? Ingon na, Pepsi dahil Dok. Di pwede. Mayroon ko nga, ay, pag binuang diha kay ako doktor sa Coca-Cola, di na pwede. Kailangan, Coca-Cola bottle gini mong gamiton. Magsige lang pag ngisi ang tiguang. Abin niya, binuang ko. Pag-abot og isa ka bulan, nawala Dok nawala lang singit, ang sakit Dok sa lapa-lapa. Tanawa. X-ray ta usab, dili na. Ayan na lang ipalit lang ang hamburger. Tiyaw, tambal ang Coca-Cola. Ay noon, ay gala, na doktor Coca-Cola, Pepsi, Cosmos, Miguel, tanang ng soft drinks ba? Na doktor ko, ako yung retainer. So, bisag mong sapay yung pilion, na doktor mo ko, Okay, so, di na ako mahurot ng mga sakit-sakit, mga galap. Kung interesado mo na, nakalista na sa akong libro. Abot ninyo mamalit ba mo? Basta nakalista na sa libro. Tanang mga sakit-sakit, sa paingon ang sakit, unsay kauban nga, pain relief, unsay kauban nga radiation sa sakit, yan diri akong pasyente nga gusto mamaligya sa libro nako. Na ang iyang area diha lalapit sa Davao del Norte, Santo Tomas, sa pa ba to? So si Susan Danila, na siya cellphone nga 0949 572 245 0949-572-245. Kung doon mo sa ilang balay, dito lang palit sa iya. Kay willing man daw siya nga magkuha sa stock diri sa clinic niya ihatod sa inyong balay. Yung nauna niya pagkuhan si Susan Danila. Tagalog na siya magala ni Langyaw lang yung taon diri sa Davao. Kay mas gwapo man daw ang Davao kaysa Manila. So gusto mo mamalit dito sa iya. Anyway, so what na panahon, abubo na tang Julius kay bagikan man is bakasyon. Si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan.